Kining atong City Library ba sa Cagayan de Oro, kung wala ko masayop, kuan man ni kanang 2019 or 2020. Between 2019 or 2021, giguba ng City Library kay i-upgrade. One time, nagsunod kog City Library, katong karaan ng City Library, wala lang, ganahan lang ko sa vibes ba dito, basa. And then ang librarian nag-ingon nga gubaon na lagi daw kay ikuan siya, i-upgrade. Ang concept is digital library, at the same time na po yung mga libro, and coffee shop ang concept. After hearing it nga ingan ang plano sa atong city government, I was very excited knowing ingan ang konsepto. It would be a pride sa Cagayan de Oro nga makabaton tag ingon ana nga klase nga library, state of the art, di ba? Mahimong usa siya sa mahimong tourist spot having that kind of library. So sa diyang gibungkag niya siya, so I was very excited nga, wow, gwapo siya. And then maka-encourage po siya og mga batanon, mga Gen Z, di ba? Mga Generation Alpha, maka-encourage siya reading kay kuan man siya, haum man siya sa ilang generation nga digital, kaysa bisag asa lang maglaag-laag ang mga batanon dito sa coffee shop or sa milk teahan, diyan na lang sila sa bag-o nga City Library kay coffee shop siya. At the same time, it encourages reading. Pero nag-wonder lang ko mga kaistorya, anong hangtod karon wala pa man siya nahuman, wala pa man, marag naundang man yata ang construction. Kung imong tanaw ng mga puthaw, marag itaya naman siya sa kadugay. Kung ibutang nato 2021, unsa na ta karon 2025, 4 years na. Kung 2020 5 years na, wala man siya nag-improve, di ba? Wala man natiwas. So kini, this is an honest to goodness nga pangutana. What happened to that City Library nganong hangtod karon wala pa man nasugdan ang wala man na padayon ang construction? Sayang ba? Kay dako na siya nga achievement proyekto sa city government kung mapadayon og makumpleto ang kining proyekto sa atong digital city library. So kini pangutana lang, basig na inananaw karon sa video nga makatubag. Please write your comments below. Unsay what happened nganong wala pa mapadayon ang construction sa atong state-of-the-art city library dinhi sa Cagayan de Oro City. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.